igsuulan, sa sigurana nga lain ang sab sa mga pagkulan ang atong tunggan gamit ang pagbasa na to sa nakaslatan, katungkay sa mga pagbilang ng mga pagkulan nga ikinahanglan kayo na to nga masayran mga binating igsuulan. O niya, advance na mo nga ipahibalo alam kanino yung mga binating igsuulan nga dawat ni sa inyong mga ipinaka mga katawag na itong kirimon. Salamat sa pagkulat ang simbahan sa tuloy mga binating igsuulan. Atong nikalabay nga Domingo atong diskutan ang ay tungod sa Santissima Trinidad. O niya, sa timpang o klaro kayo nga ipasabot sa mga kakawanan ang tuto si Mahal Katoliko ang simbahan ng Kristo nga tunay kasalamat ng Diyos. O niya, tunay kanang isa ka mga Diyos, tunay tulong ka mga umadaglahi ng mga persona, agamahan, anak, o ang Espiritu Santo. Na siguro, kung kumikan kay bulan magkaroon sa Oktubre, ang Oktubre, sayong taga month of the Holy Rosary mga binating kaigsunan. Atong hinumduman nga nining bulan sa Oktubre mga igsuon, ang ibuong simbahan nagsaulod sa bulan sa Rosario. Gani mga igsuon, ang Oktubre 7, waman ang ihatag adlaw sa atong simbahan, isip opisyal nga kapistahan. Kaya ginimbiya nga kapistahan, ipahinumod sa kadaugan ngadto sa tumlahipnon ngayahan, pinabi sa iyahang panaban nga nahimong nagpanaugon ang gubat nga nahitabo ditong nabita mga igsuon sa Libanto atong sa mga tuig 15-17 batok hindi sa pagpagsakop o pagparanay nga himo sa mga igsuon nga buod mo buntod mababa sa simbahan ginamit ang duguon nga bagay. Ang mga Kristiyanos ang ilahan nga voluntarya atong tuwa atong nahitabo sa gubat dito sa Libanto. Then, hindi ang mga igsuon ang nabili yun sa mga kaaway sa mga Kristiyanos atong panahon na binahagi lamang sa pag-ampo sa Santos nga Rosario. O ito ang pinaka-dako nga milagro nga nahimo sa Ginimiang Santos nga Rosario. Ang himo sa mga Kristiyanos atong panahon na o hinungdan nga na kadaog ang mga Kristiyanos batok sa maong away. O niya, o hinungdan nga si Papa Pius V, mineklara nga ang bulan sa Oktubre mga igsuon o bulan sa paghandog sa Rosario. Wala kayo siguro na itong i-define atong katagan o pagpasabot ng biya. Unsa niya ay ang pulong Rosario. Ang pulong Rosario mga igsuon nagahulugan og corona sa mga rosas o crown of roses. O niya, ang rosas mga igsuon bawang reyna sa mga bulan. May usab ng Santos nga Rosario usa ka rosas sa mga devosyon. O kini nga mga pagampo mga igsuon ang pinakahimpit tungod kini nag-aaso man ay sa kasaysayan sa atong kalawasan muna itong iskutan kaya gitawag na ito Rosario. O niya, ilang ingon mga igsuon ka isang galing sa mga igsuon ng mga Katoliko ingon ka kapoy nga pagampo kaya ito mo balik-balik apan sa mga ini sa luha ka gamit ng analohiya. Sama kini sa managhigupan nga suwon silang pagbati dili sila kapuyon sa pagsulti silang pagbati ngadto siyang hinigupan. Aman
kay higug pa man ta. Wala nga dili nakapuyon sa pagbalik-balik sa pagsulti ang naa. Wala nga Diyos pag-ampo Santos Rosario atong ibalik-balik tungod kay higug pa man sa Diyos mga binating kaigsunan. O sila ibahin, hindi dili man daotan, tumigan kay nagkapalayag lamang ikaw sa iyong tinuod na gibati. May man manusap, dili daotan, kung atong balik-balikon sa pag-ampo o pagpamalandong ang mga grabe, mga binating kaigsunan, hindi lang grabe, labi usap ang kasakit, kalipay o himaya sa atong Ginoo, ginamit ang Rosario. Kasama sa iuhat sa atong Ginoong Hesus, nga siya nag-ampo sa iyang amahan, kaya nagbalik-balik sa sabang mga pulong, mula ng basahon, ang estudyante sa San Mateo, Kapitulo 26, versikulo 44. Nag-ampo na ang Ginoo sa magadaghan na ngayon o sa nagbalik-balik nga pag-ampo. Wala ba sabot nga ang pag-ampo kaya nagbalik-balik dili absoluto nga dapat gumikan kay lagip ang atong Ginoo naghimo man sa samang pagkadyo ng Igsoon. Dunay usa sa mga matawag nato kalibog o akusasyon kanato mga Katoliko ang pagsamot o paggamit nato ining gitawag nato ang rosaryo ganha sa itong mga pag-ampo nga kini usa daw kuno ka pagano nga paagi sa pag-ampo. Ano yung mga akusasyon alang kinato ng mga matulungan nga Katoliko. Ato hindi nga gisunte o singaniana nga ako sa pasayod nga ato mga binangga mo hatag o question usap pinagis patingon nga inigibuhat nato ng mga Katoliko patod kanila usap kuno ka paganong buhat o niya dili talimot. Agay nato bisaydan mga igsuon kakining rosaryo. Kining santos nga rosaryo mga igsuon usa kini ka pag-ampo. Din atong gihandog o gipamalandungan ang mga misteryo sa kinabuhi, kamatayon o kahimayaan sa atong Ginoong Jesucristo uban sa atong halangdon nga inahan nga si Virgen Maria. Pwede ba sabot nga ang pag-ampo Santos nga Rosario dili na kinimiha pagano kagaman usama niya kini kamata sa paghandog sa kamatayon pagkabanhaw o kahimayaan sa atong Ginoong Jesucristo. Lordan Bray ko atong handungon ang kamatayon, atong handungon ang kahimayaan, o atong handungon ang kinabuhi sa atong Ginoong Jesucristo, pinagis pagpamalandon nato diha sa atong pag-ampo sa Santos nga Rosario mga igsuon. Ang Santos nga Rosario pinasikat sa mga kasaysayan, pinasikat sa panghitabo sa simbahan mga igsuon alang sa iyong kasayuran, ang kasaysayan sa Santos nga Rosario sumala sa mga historians nagsugod kinigdihan ang emosyon sa mga unang Kristohanon pa. Huwag pasabot, una pa kay kanato yadtong mga tuig 1214 AD o ano dumini mga binating kaigsunan. Kaya ang simbahan binawag sa Santos nga Rosario sa maong pamagi o kurba sumala sa pamagi nga itong ginagamit noon o kinikihatag sa simbahan pinagi kang Santo Domingo. Kang Santo Domingo mga binating kaigsunan kaya mo na inahimo niya nga buktong ginagiban. Kaya kining gigamit kining niya nga pagampo yang kini gedawat ikan direktamente kang Virgen Maria aron kini ampuon
alang sa pagkabig sa mga erihiya nga gihimo sa mga Albigensians heresy. So nahimo erihiya nga ginagiba ni Santo Domingo ay gigamit niya nga pagampo alang sa pagbuntog sa mga erehis o bisan pamagani mag-igsuon sa mga magkasasala niya itong panahula niya nahimo ng instrumento o ginagiban alang sa parbarbos kalimutan mag-igsuon. Gani suma pa nga libuhan na ang mga nahimong mga balaan, ang nahimong santos sa paggamit lamang ining nga paagi sa pagampo. Adunay daghang natala na sa mga kasaysayan ang mga milagro pinagi lamang sa paggamit o pagampo sa Santos nga Rosario mga binati kay sulat. Mga dagkong mga milagro ang nahimo ang bunga pinagi lang sa inigiang Santos nga Rosario. Gani nadiha ang dako nga milagro at tungkuha sa Fatima Portugal natong 1917. Nila natong inahan kasi Birheng Maria nagpakita sa tinong kabata na si Lucia, sila si Asienta o Francisco. Then, si Birheng Maria mga binating kaigsunan ang inahan sa itong Ginoo nagpahimutat pa nga atong itabot sa atong mga pagampo ginigdiang ginamit ang Santos nga Rosario aron sa pagkabig sa mga magkasasala. Nato rin tanawon ang kasaysayan ng simbahan ginigdiang gigamit na bisan pa man sa unang mga Kristohanon ginigdiang Santos nga Rosario. Naginiusap mga igsuon ang nagpili ang pag-ampo sa Evangelyo. Ang Santos nga Rosario ang pag-ampo sa Evangelyo. Pagpapanagtong usap sa mga importante o mga kahibulungan nga nahitabo sa kinabuhi sa atong Ginoo o sa iyang lamiptong inahan na si Birheng Maria. O di, pimilag na ulang ang itong masayran mga binati kay Isunan o batad pa si Bisan Kinsa musupak nini ilapidas sa Rosario sama usap na wala nimo nawata ang balaang kasulatan mga igsuwa. Alang sa atong kasayuran, sa inyong kasayuran, kita nagampo ginamit ang Rosario kahit hindi mo gitudlo ni Ginoong Hesus kanato ang amahan namo. Narang basa na to sa San Mateo Kapitulo 6, versikulo 9 hanggang 17, ang amahan mo. Unya, umanya ka, minigsuon, na malagyong kita sa mga kaagi o kinubuhi ni Ginoong Hesus. Walang nga, dunay, mysterious kalipay, dunay mysterious kahayag, mysterious kasakit, o himayaw sa mga binating kaisunan. O niya, hindi lang yung mahanap uban mo siya ang paghitot sa maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya ang Ginoo managay mo. Kaya kanang biblikali mo na. Biblikal naman ang nga atong makita diya sa balaang kasulatan. Sa Lucas, Kapitulo 1, 28, nagingon ba niya, maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya ang Ginoo managay mo. Kung sa dili tinuod ang ilahang akusasyon, gawa ng nas Biblia. Naman, kaya maghimaya ka Maria, naaman niya sa balaang kasulatan, Lucas 1:28. Kaya ganang magingon sa plato, bulahan ikaw sa mga babae ito. O bulahan mo sa mga bunas na si Jesus, naarapiyang mo sa balaang kasulatan, Lucas 1:22. Pero sa publikal niya ang nagsuot. Kunya, musunod na yun diha ang pag-ampo nato ang iyong pagsampil kang Birheng Maria. Kanta iyatang matabangan o iyampo sa iyang anak na si Jesus sa Pag-ingon Santa Maria. Kung kasabot nga nangayo kita o panabang sa inahan, sa atong lamintong inahan
nga mao si Birhing Maria. Wa magpasabot nga si Birhing Maria mo ay muhatag sa itong ibangayo, kundi ay ko lamang siya nga mutabang nga aron si kunyada nga ito mga magampo mahidagan nga ito siya anak. Kaya kung si Santa Maria mo ay bangyo siya anak, dili na siya kabalibaran mga ginating kaigsunan. Nakalibari na ang mga dagko gayon ng mga milagro sa Santos Rosario dagko na hitabo ito sa Battle of Lepanto. Kaya nahitabo tugtua sa mga 15-17 yawanay isulod sibahan isipag pasilungog atong mga kato nga kadaugan sibahan inagilag si Pag-apo Santos Rosario. Wikat ganyan panahon na inigniang tunay buot nga bubuwa sibahan sa lubuod ng bagay ang itawag ito sa mga historia ng mga Ottoman Turks. Kaya ang sibahan itong panahon na naghangyo sa tibuod na sibahanan sa tibuod kalimutan nga mag-ampo sa Santos Rosario o nagdaa nga taliwala sa kakuwang nga huyang sa armadong kusog sibahan itong panahon na dahil sa mga Ottoman Turks apan tungod kay hugot man ang pag-ampo sa sibahan ginamit ang pag-ampo Santos Rosario ang tanang sibahan naghimo nagkahugpong sa paghimo hinigia alang susunod na tuyuan nga magadaog susunod na tuguban o sa katapusan pangigsunod may daog ang sibahan o nagdaan nga usap ka na kung milagro na to nga nahitabo sibahan ang pag-ampo Santos Rosario. Nagdaan tugtuwa sa bulan sa Oktubre. Dahil balikon nga hindi mo buhat diri pa ni Iyas Yawa. Naraman kay sa diyan mag-ampo ta Santos Rosario kinigniang isampit o gidayag na to ang amahan. Ato sa ng isampit si Ram Jesus mga binating kaigsunan. Hindi ba nautan ang pagbalik-balik, ilabi na kung ang mga pulo na ito ibalik-balik, magkatarunganon o mahinungdanon kayo. Katong gisaway sa Diyos, anang mabasa na ito Diyos, walang kasulatan niya, hinimian ang pag-ampo, ibalik-balik, daw sama sa mga pagano, ang ipasabot at magkatuman mga tao, ng mga hinimian mga marisiyo. Nag-ampo, daw pero sila balik-balik, tagas ka ng mga mag-ampo, awan ilang mga mag-ampo, dili magkahuluganon, o ang ilang ipresenta, malaman ang ilang ito galingon kaluganan. Awan dahil man ang mag-ampo sa Santos Rosario, gumikan kay hinimiang kayo na ang minungdanon. O liya, magatabang kayo nga ganato ang mag-ampo Santos Rosario. Para naon nga karandaang magalugang tutuwa, isip pagbalinkon sa atong pagtuhod katulikon kay aratong sibahan noon, hinimiang napuno ni sa mga posisyon, sa atong mga pinangga ng mga kaigsunan, nga mga duling katulikon sa katarungan nga tunay mga pagtulutan ng simbahan nga hindi kayo nato mabasa Diyos Biblia litra por litra apan ato madiay hinian nga masabulsa Diyos balahan nga sulatan. Doon sa tayo mga pagtulutan nga ng mga tradisyon nga aktual nga gihimo sa mga apostoles kundi awa masuwat Diyos balahan nga sulatan kundi ako lang nga biyatap ato na nga gisundog sa katarungan nga doon na may apostolikan noon nga relasyon sa binating kaigsunan na nagpasabot nga dili nagdaa sa iyo o gikan ka nagdaa sa Diyos. Na siguro katulad mo tayo nga kauban nga mo bakit atong Diyos sa mga Islaos pagandang tungod kay siya sunod nga buhatan o pagpasabot mga igsoon. Naging salamat sa inyong pagpaminaw o
O niya, mahinaw ka. Kaya inyo mga pagmutana, inyo ng isang hindi kay sigurado di kayo nga hatagan na o pagtagad sa ato mga kanubayan na si Brad Umikin na si Brad Jimmy, aban sa nato karon si Brad Boy Putong, si Brad Stanislaw, ay mo imutubag sa tinian mga pagmutana. Kaya kanibog magpaklaro, kalabot sa mga pagtulutan si Mahang Katoliko, mga binating kay Sulan. Ato kata ni Brad Stan, alam sa pagmutana sa pagmutana.